mga kavega, welcome back to my YouTube channel. This is Shana Napantuan, ang inyong mga kavega. Yes, sa mga wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, don't forget to subscribe. Shana Navega, and don't forget to hit the bell notification para always updated o bonga-bonga o para makapamigil mo makalata sa akong video. Today's vlog mga kavega is kauban na sa nato ang pinakasumol og naong amang simod marag simod sa baboy si Mama Lot ang mama nga naay palot. So may challenge ron nga likay para di ka maigo. Mao ni siya nga challenge. So ang atong magabuhaton karon is so kani siya nga challenge is atong sawayan kung kabaw ba gini siya ani nga challenge, kung sa iyang reaction, kung maayo ba gini siya ani. So ani siya mga kabega. So karon again, so atang yang ato ang video. Mama atong mama nga wala ay palot. Ladies and gentlemen, let's go on Mama Lord. Lord ay ma. Oh, sorry. Kada ka? Ano ka palo-palo? Basta ako pag-ingon? Ay, mga kabiga. So, ready na ka sa atong challenge? Ready na. So, since ready na siya sa atong challenge, ato na sugdan ang iyang pa. Ani mga kabega is, kinahanglan muli kay siya ani para di siya maiguan. Kaya naani siya mga graba, mga halublag, siminto. Ug maigo siya ani. Kay orok gyud, malipong-lipong gyud siya ani. So, dapat muli kay ka ani. Masarap ka na o, likay. So kami naaraman sa nimo yung likay. So na ako, muingon nga likay para di ka maigo ani. Okay, nakuha ni mo? Ha? Okay. So karon mga kavega, ato ni Fadaplin, o ato na siyang i-blindfold. Likas ako likay. Very good. Likay. Patikas. Likay. Kanya, patikas, likay. Kumaigo ka, tikas. Likay, kasi. Likay. So, tikas. Maigo ka, hinay. Maigo ka. O, likay, tikas. Likay. Tapikas. Soon ka, maigo ka. Soon kamay. Soon. Ano yung ibalik diri? Asa ka? Bahayan ka, maligod. Likas. Likay. Agoy. Maigo ka. Agoy. Likay sa tikas. Likay, ala. Soon. Hindi mo yung bagto ka. Sa sunod mga kavega, magkita-kita tapon kini again si Shalala Pantuan, yung sukintig pamaba. Please don't forget to subscribe Shalala Vega and don't forget to click the bell notification para always updated ang mga kavega. Subscribe, like, share, and comment.